Bagong kinabuhi, bagong paglaom, ug bagong gasa nga may dalang kalipay. Bangon ug pahiyom kay kini ang adlaw nga adunay dalang bagong kahigayunan. Kay gayunan nga panggaon, mupangga, magmaligon ug magmalaw tayo. Kaya ang gugma og himaya sa Dios magadanag diha kanimo ug kanako samtang ikaw kako maga. Panimbaya sa kabuntagon. Humanang kangit-ngit nagatabon sa walay siguro nga kagabiun. Ang Diyos nanuktok o nagahandong nga sa kasing-kasing mo siya pasudyon. Panimbaya sa usap-usap, panimbaya sa imong pagmatang, bibisiw sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo Pulong sa Diyos atong paminawon, uban sa awit nga langit nun. Puno sa lakas nga inspirasyon, niilintag na sa ang timbaya sayon nga himuon, yan lang apan usa ka pililhon. Ipakita Diyos nung pahiyom, uban sa pulong mahigugmaon. Panimbaya sa usap-usap, panimbaya sa imong pagmata, ang bidlisiw sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo igsuon. Ikaw ginagapit na karon, itugyan ang kaugalingon. Pag-angkol imo paglayunon, ang Diyos kanimo magalingon. Tunabay biton sa purong koditon, ya sa kalangitan. Hatagi ako, Jesus, niyan ang tanan. Panimbaya sa usap-usap, panimbaya sa imong pagmata, ang pilisiw sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo igsuon. Sa Diyos ang himaya, unang timbaya kanimo igsuon. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Good morning. Good morning. Yes, So ito good is morning direct by Wagit sa Sakman. everyone. Sa atong palibot wala na balon. Asan ba ito ng mga balon? Wala ang buto. Nang puto na. Salamatan sa Ma'am Cora, Yes. sa Sir Ed, o ang iyang pamilya. Sa kanunay nga pagsuporta sa panimbaya sa kabuntagon. Ingon man, of course, nga ati Dadag o Kuya Bong Camarello, sa ilang cake, o sa uban pa nga mga sponsors, Sir Rex and Ma'am Bing Gonzaga. Thank you so much. And of course, itong mga bisita last week. Yes. Nga ning kauban ning celebrate sa atong anniversary. Kay isa rin na may tabo sa isa ka tuig, moto na kuyog na to tanan sila. At least po napasalamatan nato ang atong gusto pasalamatan. Yes. Laging tuig sa atong pag Mm.
paghatag sa kanginan sa ato episodes. Unya, unexpected kayo nung nag-celebrate ta sa hotel. Wow. Surprise Mo, na. oh, Oh surprise yes, wala to. gito, wala gito plano. Yes. Og diretso lang na Expect i-call the si unexpected Ma'am Bing ug lagi. si Sir Rex nga. Wow, We thank will you. celebrate. Yes. Thank you. Thank you. Daghang Ma'am salamat, Bing and Sir Sir Rex. Rex. Anyway, lain po namong gusto pasalamatan sa among mga viewers sa Luzon. Binabati po namin kayo ulit ng isang napakagandang Sabado, napakagandang umaga po sa inyo lahat. Sa mga viewers namin sa Pangasinan, sa Baguio, at sa buong Cavite, sa Tagaytay, sa Silang, sa Dasmariñas, lalo na rin po sa mga suking viewers namin sa Mindoro. At binabati po namin yung mga viewers namin na hindi po nagpapadala ng mga greetings namin dito. Sana po ipaabot nyo sa amin yung mga greetings namin ninyo para naman mabati po namin kayo sa lahat po ng abot ng broadcast namin sa Luzon. Yes, of course, sa among suking televiewers diha sa western part of Mindanao. Salamat kayo sa pagtanaw diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Diha sa Osamis City, Dipolog, Oroqueta City, Pagarian City, Tanggob City, Jimenez ug sa ubang dapit nga maabot sa among signal. Good morning diha kaninyong tanan. Good morning sa tanang mga taga Surigao, General Santos City, Cotabato, Surigao, and all the Davao regions, Cebu City po. Good morning kaninyong tanan din ha. Maayo aga sa atong mga kapaglaom diha sa Bisaya, Cebu City o part of Cebu. Daghang salamat kayo sa inyong pagsubaybay sa ato ang Panimbaya sa Kabuntagon. Labi na dinhi sa Cagayan de Oro, Misamis, Oriental, Iligan, Hinguo, Camiguin, part of Bukidnon. Maraming salamat sa panunood ng PSK. Well, na tayo Yes. mga Wow. fake bits. Well, of course, atong mga viewers sa Cebu, Bohol, Leyte, Central Philippine Union Conference, good morning and happy Sabbath sa inyong tanan. At tuta sa Germany, mga kaigsuan, mga kapaglaamtong. Kaya ang atong mga kabatanunan dito, doon na sa like Congress na ginatawag Youth in Mission Congress o ikanapulo na nila katuig karon. This is an annual celebration of recognizing the power of the youth. Busa nagkatigom sila para mohatag o mapahinumdum sa gahom ug gugma sa atong Ginoo sa ilang mga kaigsuonan palibot sa syudad dito sa Germany. Ug usa pa sa ilang mga ginabuhat niini, pahinumduman ang mga tawo nga ampingan ng ilang mga panglawas. Busa ang atong mga kabatan-una niadto sila sa syudad, naghatag sila og apple niadtong makita nila nga panigarilyo. Baon nila tong sigarilyo, pulihan nila sa mansanas. Di ba nindot kayo nga pahinumdum na? Tsaka, Na to love yourself. Dili man hangyoon mo nila nga. Wow, Jud, Dili, imbago, no. Oh. Musugot ba ka nga bailuan na mo ang imong nagadagkutang sigarilyo sa usa ka mansanas? Para sa I tao like ang that. para sa tao ang desisyon. Mga kag permission. Yes, of course. Yes, of course, mga kapaglaom. Sa ubang pong balita, mga kapaglaom, the Southern Asia Pacific Division, together with the General Conference Governing Executive Committee, the top governing body of the Seventh-day Adventist Church, had elected on March 22 the newest president of Southern Asia Pacific Division mo ini si Pastor Samuel So. Si Pastor Samuel So previously served as Executive Secretary of the SSD, Ministerial Secretary of the same institution, and of course, siya po sa ubang, the rest of his career, nag-spend po niya dito sa Thailand as pastor and administrator. Si Pastor So considered as the first Burmese Wow. president to serve at the Adventist Division. Unsa na And in- siya? Juan? SSD. SSD, President. President. Puli kang delay Pastor he's- Asa. yeah. Ah, And okay. also, he envisioned the SSD to utilize our resources, to spread the gospel of God. Amen. Congratulations, Amen. and Yes. we're looking forward to work with the new president. And this time, we will have our Panginoklog for this week. We never know the love of a parent till we become parents ourselves. Henry Ward, teacher. Ito, no? Ikaw, parent naman yung kawin. Kanang una-una ta, sa una, kung kita gagmay pa ta, kung mula ag ta kasaban ta sa itong mga ginikanan, magyaw-yaw din ta, muribildi pa ita. Sa diha nga, maabot na nga time nga, minyo na data, makita to nantay mga anak, uy, katong gikasaba ni mama day sa una, dili dito, unsa-unsa ra, Good to kay na, with love true. day ito. Sa una wing, actually, Di siya medyo gusto nga, kumakaingon kay wala pa mo kay bata, no? Pero sa una, ginapainom-dumang ko ni mama, masabtan na ko ni muna kung Kung mga ginikanan na ka. Dili po daw kabalo sa kung ginikanan kung wa po daw kay anak. Kadiha ni mo ma-learn. Tanan nga. Di ko wa pa sa kabalo stay ko lang Labi, pa. labi, Wala kami istorya. labi na ning mga babae da. Pagkasap ang mama, amo, encounter po dayon ba? Actually, tanang gina mga bata, alam mo sa ilang pag-edad, sa ilang pagkabata noon, mo, naging mga
musupak gamay ba? Lagi. Pero ang Gamay mama na. gyud no, ang mama ang papa nakabalog na sila unsay maayo para silang anak. Yes, So of course. dapat kita nga mga anak mo follow gyud ta. Yeah. Lagi. The Bible Ato says yun that. ang, Okay. ato yung hinumduman na ilang ginastorya kay. Oo. Masabta na nato na pohon. Lagi. May nga mo dito yung mamang yunani. Labi ng mga estudyante kasi pangayag allowance. Commandment eh. Yes, mga kapaglaom, you will never know how God loves you unless you will listen to His Word and meditate on it. And you will never know how melodious the music of our God is through our singers. This time, ang Friends for Life, all the way from the beautiful island of Luzon, and the Harmonic Friends will glorify through their gift of singing. At the age of 16, wala pa gihapon siya nakabasa. Unsay mga sekreto sa kanhi ginabuli tungod sa pagka-late sa iyang development ug karon usa na ka manager sa inilangan ni University diri sa Cagayan de Oro at ang iyon niya sa Top Secrets. Mga kapaglaom, kanunay ka bang busy, gadali o albaruto tungod kay daghan kayo mong buluhaton? Busy o tungod niini wala na kay panahon makigkalipay kauban imong pamilya. Busy o tungod niani wala na kay panahon kalipay, makigkalipay kauban ang imong mga higala. This is a busy trap mga kapaglawog. Unya sa Good Morning Pastor, atong hisgutan kauban ni Pastor Kaime, about yun dito Kaime, ang mga resulta ug unsaon pakigbatok niining busy trap. Yes, padayon sa pakigdugtong higala. Og niini karon nga kabuntagon, ang atong Facebook page bisitaha po ninyo na. Og salamat kayo sa pag-share ninyo sa inyong sa atong mga videos. Og among gipasalamatan kay na nga kamo nagasunod nini kanunay sa panimbaya sa kabuntagon. Dako kayo na bisan asa nga naong sa kalibutan makita nato na ang atong Facebook page. Og laing bahin talking about pagpasalamat aniya karon ang atong Wall of Thanks ning kabuntagon. What's this? Wala ko nagdahom nga moabot daay ko aning point sa akong life nga oy mo graduate na daay ko. And then behind sa aning nga success, daghan kog pasalamatan, especially sa akong parents, bisag akong mama wala na, pero at least na-inspire gihapon ko nga magtinarong kay naapa akong mga manghod, then akong papa. So at kailangan ko nga magpursige pa bisag kanang gibiyaan namin niya. Then gusto ko magpasalamat sa akong mga friends nga wala ko gibiyaan behind sa akong behind sa ani nga success sa akong journey. Giubanan gyapon ko nila bisag kanang naabot na ko sa moment nga down na kayo ko, gi-lift up ko nila para magpadayon sa akong studies. And then sa staff sa abong department nga dako gyapon siya natabang sa ako, then sa akong mga classmate nga maduulan gyapon ako sila. And then sa most especially kang God nga wala ko niya gibiyaan, then ang gitagaan ko niya maayo nga panglawas para makapadayon gihapon ug moabot sa point nga kanang mo-graduate na gyud ko. Panimbaya sa panimbaya. Have seen the glory of the coming of the Lord. He is strolling out the vintage where the grapes of flowers start. He hath loosed the faithful lightning of his terrible swift sword. His truth is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory.
is marching on. I have seen him in the watchfires of 100 circling camps. They have built in him the altar in the evening to sing hymns. I can read his righteous sentence by the demon flaring lamps. His day is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. He has sounded forth the trumpet that shall never call retreat. He is sifting out the hearts of men before his judgment seat. Oh, be swift, my soul, to answer him. Be jubilant at my feet. Our God is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. In the Beauty of the lilies, Christ was born across the sea. With the glory in his bosom that transfigures you and me. As he died to make men holy, let us die to make men free, while God is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. Amen. Wow, mga kapaglaom, lami kay istorya ang pangalan silang grupo tungod kay it's Friends for Life or Friends Forever. Your group name has a good sound to it. And of course, you sounded beautifully when you sang. Praise the Lord. I would like to request one of your members, Mr. Hermes Solete, to join me here. Ikaw daw ang leader sa grupo, kuya. Yes, sir. That's right. So, you guys are from 1000 Missionary? And how did you guys meet each other? I mean, Friends for Life. We did a concert from one church to another, and then I have discovered them Ikaw And- yun ang discovery sa grupo. by God's grace. Yes. And then your sense of mission, kay naman mo sa 1000 Mission, could you please tell us about it? Lahi ba mo assignments and then This group is consists of soloists from different Adventist churches in the Philippines. Yes. And we are joined together to have this common goal, and that is to spread the good news through music and to motivate all the people to use their talents for God's cause. daghan sa mo igsuon nga gamay ra mo na balaan when it comes to 1000 Missionary. Could you please tell us more about 1000 Missionary? 1000 Missionary is a movement formed since 1990s. And this is we are sending missionaries all over the Philippines, and Yes. not only in the Philippines, Abroad. but also to other countries. And of course, that is to tell them about the love of Jesus, and He is soon coming. Okay, cool. Brother Hermie, thank you so much for coming and for bringing your group here sa Panimbayas Kamuntagon. Maybe you have some friends out there na gusto niyo panibayon. You can greet them now. Sa lahat ng kaibigan namin sa Luzon and all the churches that we have visited, continue to pray for this group. Yes. Yun, kailangan namin inyong dalangin palagi. Daghang salamat Dr. Brother Hermie. Mga kapaglaom, kung gusto mo makapaminaw pa sa laing awit sa atong bisita, Friends for Life, at ang ininaon niya, ay sa laing bahin ato sang paminawon, si Ma'am Layla, ang atong paboritong nutritionist and dietitian para sa iyong mga tambag ug tips para mas mapingan natin atong mga panglawas. This time, on Health Tips.
Hi everyone! Let's listen to Health Bits. Several beliefs are coming up in the open about the beneficial effects of turmeric. Let us see, through evidence-based literature, how true these beliefs are. According to the National Institute of Health, turmeric is a shrub related to ginger and is grown throughout India, other parts of Asia, and Africa, known for its warm, bitter taste and golden color. Turmeric is commonly used in fabric dyes and foods such as curry powders, mustards, and cheeses. In traditional Chinese medicine and Ayurvedic medicine, turmeric has been used to aid digestion and liver function, relieve arthritis pain, and regulate menstruation. Historically, turmeric has also been applied directly to the skin for eczema and wound healing. But listen, this is what the National Center for Complementary and Integrative Health says. There is little reliable evidence to support the use of turmeric for any health condition because few clinical trials have been conducted. The use of turmeric as a spice and as a household remedy has been known to be safe. The Food and Drug Administration has declared turmeric and its active component, curcumin, as generally regarded as safe. Turmeric and its components are currently being used in mustard, cereals, chips, cheese, butter, and other products. The beneficial effects of turmeric are traditionally achieved through dietary consumption, even at low levels over long periods of time. High doses or long-term use of turmeric may cause indigestion, nausea, and diarrhea. But in terms of medicinal use, a precise understanding of effective dose, safety, and mechanism of action is required for the rational use of turmeric in the treatments of diseases. Further clinical studies are warranted if turmeric is to be employed in meeting human needs and improving human welfare. Take note, turmeric is used as a culinary spice. This is Miss Laila reminding you, better is a dinner of herbs where love is than a fatted calf with hatred. Be healthy. It's a wise choice. Panimbayas sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Mag-andam ta kanunay sa atong kinabuhi kay basin unyak moabot ang kamatayon. Higala ko andam ka na ba sa pagbalik sa Ginoo kay basin dili ka madala kini huna-huna magandam ta. Mabuhat kaniadto atong muspon karon ang huna-huna atong putliyon sa langit tong paghandom. Matarong ka sa adlaw o gabi aron kita mahimong
maputli. Kung ang amahan lang madala, sinabwang sa panganod, inahanganak masudong mo pa ba? Niyan ang higayuna, amahan mo. Ikaw ang mahan na nakinahan, tagsa-tagsa kaluwasan. Musa magmatngon sa tanang panahon, sa angay nga buhaton. Matarong ka sa adlaw o gabi, aron kita mahimong maputli. Kung ang inahanlang madala, kauban sa Ginoo, amahan anak masudong mo baba, ni anang higayuna ang inahan mo. Ikaw ang mahan na nakinahan, tagsa-tagsa kaluwasan. Musa magmatngon sa tanang panahon, sa angay nga buhaton. Matarong ka sa adlaw o gabi, aron kita mahimong maputli. Kung ang anak lang madala, kuyog sa manulunda, ginikanan masudong mo pa ba? Di nabisan kanusa pa ang anak mo. Mga buhat kani atong musbon karon, ang huna-huna atong putliw sa langit nung paghandom. Matarong ka sa adlaw o gabi, aron kita mahimong maputli. Aron kita mahimong maputli. Aron ikaw mahimong maputli. Yes, harmonic praise. Welcome sa Panimbaya sa Kabuntagon. Mga kapaglaom, dili lang isa atong bisita karon kung dili duha. Sila ang harmonic praise all the way from Marawi City. Ako i-invite si Carlo. Come here, Carlo. Ang harmonic praise mga kapaglaom, mga estudyante ni sila sa Mindanao State University, Marawi City. Ug ako ang pangutan-on, Carlo, in behalf sa grupo nga mga gwapito nga mga bisita na to karon. Why do you choose to sing here diri sa Cagayan de Oro nga layo ra ba yutong Marawi City? And I heard nga nada may concert later sa Carmen. Please tell us. We choose Cagayan kay kuan kinang
nasabutan na mo, tas taga-Cagayan rapog ko. So ikaw na lang Oo. host karon. Oo, ang host. Then? So, pagkanta mi unya, 2 p.m. to sa church po namo, sa Carmen Church. Yes. Welcome there sa Panibaya sa Kabuntagon. Then, Carlo, kumusta ma itong mga kapaglaom dito sa Marawi City? Ato mga kapaglaom nito sa Marawi City kay grabe gid pod ang ilang aso-aso nga pagtuod dito sa Ginoo nga isip usa ka Islamic city yet we are Aktibo gyapon mo active dito. gyapon mi nga participate sa mga Wow, kuwan. that's good to hear. This time, pwede nimo sila i-greet karon og sa inyong mga pinalangga nga mga loved ones. Ako dang i-greet ang especially sa Mindanao State University Seventh-day Adventist Church nga especially nga nag-sponsor sa amuang kuan sa sila Ma'am Ole, Ma'am Gohel, Sir Art o sa Carmen Church nga among kanon niya among i-greet especially sa mga loved ones sa mga pamilya o mga kaigsunan. Yes, thank you, Carlo. Thank you, Harmonic Praise. We'll hear songs later. Sa laing bahin, mga kapaglaom, atong paminawon ang isa ka sekreto sa isa ka higala nato nga kanhi, ginabuli siya og karon usa ka successful nga manager, educator sa iyang dapit nga gitrabahuan. This time on Top Secrets. He is the source of inspiration and known to be an affectionate manager of the SPED Center here in Mindanao University of Science and Technology. We would like to welcome on Top Secrets, Sir Julian Apalisot. Good morning, sir. Good morning, ma'am. I am very happy to have you here on Panibaya sa Kabuntagon. Sir, tell us about the status of your life today. I mean, unsay imong description or unsa yung pag-describe ang imong life karon? Well, satisfied and yet not satisfied. Why satisfying and why not satisfying? Satisfied because considering what I have achieved right now, no, maybe sa uban dili kay sa ingon anak ka glamorous or ka colorful, no, but what I have become right now, dili po siya sayon lugar. May ko not satisfied, well satisfied because of course I would have not thought nga maabot ko ni siya karon nga kuan ako makatiwas ko og eskwela, maka-masters, no. Not satisfied because I know God to do more pa sa akong life. Nganong ingon ka nga not satisfied because sa imong naagian sa unsa sa day itong imong naagian before? Before actually dili na ako may bawaan kung unsa gyud ko, no. And what I know is gilabel lang ko nga black sheep sa family. At the same time, gilabel nga bugok or dull or no. Nganong nakaingon ka nga bugok or nganong nakaingon ang society sa una nga bugok ka? Of course, common man na diri sa Pilipinas, no, if maayo ang imong diction, maayo ka mobasa, maayo ka mosulat, no, ang imong syntax is perfect, imong mga punctuation, then you'll consider as So sa una lugar, sir, dugay ka naka-learn og read? di gyud dugay. I mean, dugay gyud kaayo. How old are you then? Siguro 16, 17 ang akong pagsulat sa THE or di man na karon, no. Di ra gyud na siya. I mean, ako ang nagpauso sa text. As in, so inaana ato siya ka 16 years old ka. 16, 17, something na. 1986, of course, 16 siguro. Yung anak ko kakuan. In fact, there was a school before, itong Philadelphia Christian Academy. Wala naman ko yung anak ko sa dead end sa akong education. Wala lain nga mudawat sa ako, idara na, and then ipa-enroll pa ning Philadelphia. Gidawat ko nila, but ila kong gidiagnose. It happens ang diagnosis nila sa ako nga akong vocabulary ug akong English is pang kinder. So 16 years old, gibalik ko kinder. Ang akong math, of course, is grade 4. So late yun ang imong development. Muna na gid siya lugar, lugar kung sa karon nga term, mabutang na ingon ana lugar, no. Ang akong development is itawag nato is late. Giunsa nimo paglingkawas adto nga sitwasyon? On my own or what education could offer, I don't think so kung You were makalingkawas sent to ko. school by your Yes. parents?
Grabe lang siya gas. Grabe lang sa gas ako. But as I have said, on my own or with my parents' help or during sa adto nga time ng education, wala na makatabang sa ako. So asa naka-anchor ang imong pagbangon gikan adto nga moment sa imong life? Sa reading is very kuan kayo. Somebody nag-preach sa ako, ang iyang pangalan actually is Joe Alfred Guerra from Iligan. Iyang nag-share sa ako nga gigugma ka sa Ginoo, and then iko gugma sa Ginoo. So, kung gigugma ko sa Ginoo nga ano, ingon ani man akong life, no? Kay tip of the iceberg naman akong katong sa akong reading problem na pa may mas grabe lugar gyud. Yes, of course, because you're 17, ya ulaw na kaayo nga wala pa ka basa. And then yung gibasahag Bible, dili ko makaribat sa di sad ko makasulti sa tungod kay di man ko kabalo mabasa. Ana ko niya mga verses ko nuaw ka ani. So nag-decide ko nga magtuon og basa. And At using the that time, Bible. using the Yes, Bible. using the Bible. Tapos 1986, 1987 ana. Nagtuon kog basa. And then I believe ang miracle sa Ginoo naapod tibali. Nag-uban gid pud sa ako kay as far as Nakaluwas reading gid is kung concerned, no, pagbasa. Nakatuloy-tuloy na. Katuloy-tuloy gid. From diba? then on, nag-eskwela na ka, regular classes? Ni-qualify ko sa college tungod sa kanang Philippine Placement Test para na sa mga out-of-school youth. So, nag-take og exam na I don't know, siguro yun sila, tigulang naman eh. Kaya at the time, 18 ako. Tigulang naman, ato na nang ialaw nga makasulod sa college. Na ay part sa imong life nga dili nimo malimtan. Siguro grade 2 ko, kung madumduman ako, grade 2 ko. Lugar akong life is wala na ha. I mean, di ko kabalo mabasa. Di akong papa, medyo gwapo man to. Di gwapo pod ka. Daghan po siya o mga gwapa po. Lugar na. So, Okay. then, nag-transfer sila o kaning environment. Pero ang maurag hapon nagkakita mo. Plus, well, na-molest lugar ko. Sa grade 2, I think up to... You were molested at that time? Yeah. Grade 2 hangtod sa grade 4. So, ang nagpatong-patong ang imo ang cases adto sa imong kaugalingon na bugat sa kaayo. Lisod makarecover. Kung akong tanawon, on my own, di ko makarecover. Knowing, no, sa karon lugar na akong knowledge, knowing a person having kanang learning difficulty or learning disability sa dyslexia, it is a fact nga wala gid siya, dili siya pwede matambalan kung na may tambal. Correct. But it could be kitang augmented, no? It could be help. But ako nakita ang the other side, no? Where I am before, my struggles, my pains, diba? Or kita na ko kung hopelessness, and yet here I am. Who would have thought, no? Who would have thought nga mahimo kong maestro, mahimo kong manager, no? Sir, unsa ang equations of success sa imo? For me, success is actually having Christ as your Lord. No? Because a person could not be a person without Christ as his, not just a Savior, but his Lord. What I am, who I am, It's because what I will be, and what I will become, is because of Him. Thank you so much, sir. It's an honor to have you. Panimbayas sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Music keeps us together, singing for the Lord, going different places, meeting beautiful faces. We're happy with it. We're the friends for life, friends for life, friends for life. We're the friends for life, friends for life, friends for life. Friends, friends.
to share our talents throughout the land. With much hope and courage to share around. Stripes of life we feel no more, 'cause it's Jesus that we bring. We bring the message about the end. The world has made an offer, but I've made up my mind. Since I met the Savior, who needs treasures around? I am so contented, 'cause Jesus is my friend. This is the message we need to bring. We're the friends for life, friends for life, friends for life. We're the friends for life, friends for life, friends for life. Friends, friends. We're the friends for life, friends for life, friends for life. We're the friends for life, friends for life, friends for life. We're the friends for life, friends for life, friends for life. Friends, friends for life. Maayong adlaw mga kapaglaom. Aniya na usab kita sa atong Bible Beats dinhi dapit sa Public Market Kugon, Cagayan de Oro City. Niini karon nga adlaw mga kapaglaom, ang kalibutan niini bulana nagsaulog sa usa ka saulog nga ang Ginoo namatay tungod sa atong mga sala. Sa Juan 3:16 nagaingon, kay gihigugma gayo sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Nini karon nga adlaw mga kapaglaom, ato kuhaan ang atong mga kapaglaom katawhan dinhi sa Public Market sa Kugon sa ilang opinyon sa sakripisyo ni Jesus sa dinhi siya sa kalibutan. Duna batay dako nga kalambigitan sa iyang sakripisyo? Tara, mangutana na ta sa atong mga kapaglaom kung apil tanayan ni nga sakripisyo. Si Jesus, sa dinhi siya sa kalibutan, nagsakripisyo siya, nagpakamatay siya dito sa krus. Kanang sakripisyo ni Jesus, kita karon nga mga katawhan, apil bata niya ang sakripisyo ni Jesus sa diha nga namatay siya? Apil kayo Unsay reason nga apil tana? para maluwas ang ato ang mga sala. Yang nagpakamatay siya, nagpalansang sa cross para sa atong mga sala sa mga tao. Siyempre, apil. Kay ang iyang sakripisyo forever naman to. For mankind, salvation of our souls. O dapat bang magsakripisyo ta kay usa ta sa alisin. Usa ta sa ansa ni giluwa sa atong Ginoo, sa atong mga sala kay makasala man gyud ta. So walay mo ang nga dili makasala gyud ta mo nang sa umabot nga Holy Week. So mag-sacrifice gyud ta. Ano na gitay pagaymoon labi na sa simbahan, adunay mga kaliyukan mo apil gyud ta. Nay dako kay kung kalambigitan. Tungod kung wala mamatay si Kristo, dili wala koy time nga makaadto sa heaven. Kaya he died to redeem me. Di ba? So ako gyud nang ikuan nga mag-holy sa Holy Week, ako gyud na i-devote sa iya ha. So, katong sakripisyo ni Jesus, dapat po nga mo sakripisyo ta? Of course. Mag-abstain ko during sa Holy Week, di ko makaog karne. Kailangan na ito magsakripisyo kay ang tao is materialistic. So, minsan, sa atong pagka-materialistic, makalimtan na to siya. Then, minsan,
kailangan na to mo pili, material o spiritual. So, ang akong opinion, dapat 60-40. 60% to spiritual, then 40% to material. Kasi tao lang din naman tayo, material. So, yun lang po. Asa tadi ha, aron kuan. Basta kay mo sacrifice punta sa iyang kuan. Aron matabangan po nato siya ba? Yes. Mga kapaglaom, ato na sang nasayran ang tubag sa atong mga kaigsunag kapaglaom. Kung unsa kadako ang ato ang kalambigitan sa sakripisyo sa Ginoo sa diha nga namatay siya dito sa Kalbaryo sa krus tungod sa atong mga sala. Dugang nga pagtuon sa balaan kasulatan, basahon nato ang Juan 3:16 o dugang nga mga verse sa Bible aron atong masayran kung unsa kadako ang sakripisyo sa Ginoo alang siyang gugma diha kanimo kanako samtang kita makasasala nga nagkinabuhi niining kalibutan. Tuni ang balaan kasulatan mga kapaglaom aron dako ang atong masayran kung unsa ang gugma nga gihatag sa Ginoo kanato. Gikan dinhi sa Public Market Cagayan de Oro, Awing Indino alang sa Bible Beats Hope Channel. Mayong adlaw kanitong tanan, labi na sa atong mga viewers sa Hope Channel Philippines. Ako dahil si Dinrayan Pabrua. Hopefully karong April 30, mupaso na gid ko og ako nagyong matagamtaman ang kalampusan nga ako nang dugay ginahundom. Og ining panahon na akong pasalamatan ang mga tawo nga nagpaluyo sa akong kalampusan. Unang-una pasalamatan ako ang kaubanan ako sa Mas Amicus family sa COC chapter and sa MUST chapter. Ug usab akong pasalamatan ang De Los Santos family, Mr. and Mrs. De Los Santos sa ilang pagpapuyo nako sa mga classmate nga nitabang po nako nga panahon nga wala koy kwarta. Sila mo'y nagtabang gyapon nako. Labi na gyud nila Rosalyn Odarbe ug sa Odarbe family. Sila Ivory Raagas, nila ni kabatingan sa akong kalampusan usab sa research. Sa Carmen Church, si Pastor J. Policarpio, ug usab si Brother Hashner Makala, Brother Kevin Samurin, mga caretaker sa Carmen Church. Daghan kayong salamat sa tanan. Hinaot nga kung unsa man ang atong nangaagian karon sa atong pag-eskwela atong pasalamatan. Labi na gyud ang labang makagahom nga mo'y naghatag natog nining tanan. Hangtod nga makaplagan, pahulay nga dayon. Jesus, di pigi ako, hadul sa krus mo, kay kinabuhi dayon, mahipalgan dito. Sana maryan mong krus, akong himayaon, hangtod nga makaplagan, pahulay nga dayon.
Nagluwas ka na ako, ang langit nung kahayag, naglibot ka na ako. Sana Marian mong krus akong himayaw, hangtod nga makaplagan, pahulay nga dayon. Sana matyan mong krus akong himayawon, hangtod nga makaplagan, pahulay nga dayon. Pahulay nga This program is made possible by Mr. and Mrs. Ed and Kura Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Duha Qatar SDA Church. Hi everyone, and happy Sabbath. My name is Dasa Jimeno, and this coming April 30, mo pastor na jud ko, and it's the end of my college life for about 4 years. I'm studying at COC Penma, and akong gitake na course is BSBA major in marketing. First of all, gusto ko pasalamat sa Ginoo kay I know nga he was the one nga nagtabang gid sa kuha o grabe for me to achieve and to finish my college. And next thing nga ako, ang next nga akong pasalamatan is my mom. She really do so many things, and she's so strong and brave nga i-raise me niya. He was really doing her best nga kami tanan makahuman jud mi og eskwela. And for that, I salute my mom for all his jobs, for all his sacrifices para sa amoa. To the students right now nga nagtanaw, I know nga you too, just like me, naka-experience po mo og mga problems. Ako yung sarang gid ka-advise sa inyo is never forget to kneel and to ask God nga tabangan mo niya. If you have problems, just submit it to God and never worry and believe, dream, and survive. Good morning. Ato makauban karon ang atong IEL Director sa North Central Mindanao Conference, Pastor Abun Junito Kaimi. Da na ako'y pangutana kanimo. Kayot lang wing kay busy ko.
mauna atong hisgutan karon kanang busy kauban si Pastor Kaimi. Good morning, Pastor. Good morning, Welcome Pastor. sa ato ang Panimbayas Kabuntagon. Kaning before ta mo is good aning konsensya kayo kay wala na to nang dunga tong audio kanina sa ato opening, no, pero gipasabot ato ba nga ang kaning tungod sa mga tao nga busy na kayo, wala na kasi panahon makigalaay, spend time sa family, daghan kayo sa mga ipangbuhat nga trabaho, in the end ang iyang kakapektuhan na ilang kaugalingon. Pastor, let's talk about this busy kay daghan gagamit aning pulong busy, pero ang tinuod kay murag na sila gibuhat gamay, gusto na sila mulikay og dagkong responsibilidad. So let's define busy first. Yeah, ang word nga busy da is actively doing something according sa Merriam-Webster Dictionary. Pastor, pag may actively doing something, kanunay ba na siya? Siguro ang word mo nga busy mura gigamit na karon na siya da nga mura bitaw og excuse. Excuse, yeah. Pero kung imo tan-awon, ang the word busy there is you have something to achieve. Yes. That's what makes you busy. Tinood, di ba? Kay kung nakay-gibuhat, nakay-mahuman. Na kung kanunay na busy, wa kay gakahuman. Yes. Kaya makita ni mo, gare-hare lang, busy ko. So, Pastor, okay. Ang pulong ba nga busy, healthy? O gado na ba po yung hisgot sa Biblia nga istorya bahin sa pulong busy? Yeah, ang pulong busy da, sometimes, dili na siya makahatag og kining being healthy. Nga naman, tungod kay, kung imo tan-awon, there are people nga, they are so busy, pero at the end, nagkasakit noon. Yes, tinood. No? Because there is no balance. Now, sa Biblia, there's only one verse nga ato makita nga kining ang literal nga word busy gamit sa 1 Kings chapter 20 verse 40. The servant is busy here and there. But then the word busy there is being implied, for example, sa ministry ni Christ. Day by day, Christ was so busy. So matupa sa imong gingon ganina, Jesus Christ led a busy life. Yeah. Tungkol kada adlaw. Kada adlaw ga trabaho. Yeah. So Pastor, unsay resulta sa pagka-busy sa tao? Now, depende, Wing. Dunay mga tao nga they are so busy and then at the end, successful sila. Yes, kana nindot na siya nga. Yeah. Napoy mga tao nga they are so busy but then hospital sila. Hospital sila. Wala din sa successful kibali. Oo. Actually, nakoy nabasa ba nga mingon sila nga kung kabalo pa kung napoy panahon manudlay matubang sa amin og manut brush dili ko busy. But pasabot ang busy gid ay grabe ni kini nga kanang dugmok sa trabaho kaning atubang sa trabaho. Mo na siguro pastor nga malimot ang kaon, malimot ang katiman sa galingon ang ending magkasakit. Hospital Yes. ang ending. Og dili ta ganahan ang ending atong ganahan pastor katong productive ta. Yeah, Di ba, pastor kay busy. mga atong kuan ba kaning pag busy gud ka dapat na kay ma-achieve sa imong gingon kay na. So unsa man pastor ang ilhanan nga ikaw busy apan dili productive? Now, dunay time sa in my life experience nga gikapoy ko I'm so busy pero dili bitaw ko fulfilled. Kaya nga naman to, because objectively wala ako na-achieve ang ako ang tumong. Yes. So there are mga good when you do something, dunay time nga ma-distract or ma-stray ka ba sa Wala imong kasi mong goal. Oh. And then at the end of the day, you feel nga murag wa mo koy nahimo, but then you are so busy. Mo na nga ang gapo gid is kana bitang i-prioritize mo ang imong tumong that day. So, at least mo nang ang uban nas mga to-do list to do. Para di gid Yes, dapat sundon gini mo na siya. Kada step ato. Kada mo panglista mo ti mo gyud himuon. Kay usahay pagtawag nimo cellphone, busy ko. Itubag na nimo pero mingon na busy ko, niya na lang busy ko. Kani Sa ngalan busy. nga nakatubag ka dili ka busy. Dili ka busy. Gitubag na kay nimo. Kay og dili mo tubagon sigurado busy jud ka. Tana. Oo, mao gini siya. So Pastor, unsa may kanang giya nga ihatag sa tao sumbanan sa paggamit sa iyang oras nga insakto? Yes. Na sa time ni Christ, kato tanawon wing, katong iyang mga disipulo yang ingnan nga, let us work while it is day. While there is light. Yes. So, ang kang Christ is, at least, you must have priorities in doing something. Because when night will come, you cannot do something gabi. Pero but now, sa atong modern days, mga God, even, marami 24/7, ang pagka-busy is, sa gabi, busy na kayo. Oh. But during their time, nagid sila set nga, kining
time nga ilang i-work because it is day. Tingnan bitaw pastor, ako bitaw na imbento ang mga pagkaon ng mga instant. Kaya para Yeah. dali na lang kay siya mahuman. Yeah. Well, padayon na nato itong isgutan ng busy pastor, no. Dito tabahin sa atong spiritual nga kinabuhi. Okay? Dili na ginatong malikayan karon nga sa kalibutan, grabe, di lang kay day by day, actually day in and night in, trabaho gyapon, Yes. buntag gabi. So unsa may mga pamaagi nga bisan taliwala sa atong kabisi, aduna gyapon tay higayon nga makahinabi ang atong Ginoo. Okay. Now, ang term gid diha there is kuan kana bitang balance. Balance. Balance na paggamit sa oras. Why? Because kung imong tanawon man good, kung imong pasagdan lang imong panahon nga you're so busy, it saps your energy and at the end, ikaw gyapon ang madaot. Yes. So espirituhanon nga mo bitaw usahay nga kanang nay mga tao nga so busy but then they are not so kana bitang productive and kanang spiritual tungod kay Effective. ang ilang na nga I do this for my family and then they forget about talking about God. Kung mabisi manggaling ta pastor, we should be busy pleasing God. Yeah. So that is why and the principle there wing that is make God first. Make God Yeah. first. Pag wake up gini mo sa buntag, Apo. God first. Yes. O gina siya pinakagapo. Before matulog. Yeah. Before mo kaon. Yeah. Unya mag-exercise pod. Mag-exercise Yeah, man that's importante balance. no balance mo to ingon ni pastor nga balance yung guys siya. Yes. Pero di na ito malikayan yung nga, nagito'y panahon nga, unahon sa ginato siya ma-achieve to. Yes, And then after na, importante. balik ta regular sa atong kwan. Yeah, yeah. There are point in life nga Kinahanglan kita mo yeah. exert Gusto more niya effort. humunong tong disong Yes. butang. Oh, pastor, doon na ba kayo nahibawan o record nga ang doon na ba itaw karon ining karong moderno nga kapanahonan nga busy sa pagministeryo sa buhat sa Ginoo? Yeah. O unsa pod ilang angay hinumduman taliwala ng kabisi. Okay. Gapo nga patanawing no tungod kay sa ato ang like for example sa akwa. There are times nga akong Ministers. bata wing mong tanang nga pa. Mula ka nusad ka. So kanang bitang point nga Masubok thinking nga you are doing the work of God and then kanang bitang nalit ang imong family. Dili na Yes. siya mo nga balanced nga panahon da. You should kanang bitang those who are doing ministry, at least i-balance sila ang time. Nga dili ma-neglect ang usa ka kining ang small family o ang circle. Kay subo kay palandungon wi nga we are so proud of doing God's work and then our families are kanang bitang wala matagad. Tungod ka sa kabisi sa panahon sa time dito sa ministry. So kinahanglan jud kay balance gyud ang pagka-busy. Yeah. Oh, mo busy ka din sa pamilya, mo busy po ka sa buhat sa Ginoo, busy po ka sa mong Sa kaugalingon. tinod lang, once busy ka, maayo na siya nga butang. Yes. Tungod kay naa kay gusto ma-achieve sa imong kinabuhi. Daghang kayong salamat pastor sa imuhang ika-upat naman siguro ninyo mo ani sa atong panimbaya sa O ginaot kamuntagon. nga magsigi para siya magsige. Daghan rin katunan every time man. So na ba kay greetings pastor? Okay, ako ang gigreet no, ang ako ang pamilya dihawing sa Humo Compound no, ako pinalagang asawa, mga kabataan, o in fact wing akong batang si Tracy mo graduate karon. Wow, congrats. Nasle baccalaureate. Ang Katipay family nga nakaroon sa balay pod ang gigreet. Yes. Like Canonigo. Sa Alice Canonigo. Again, Pastor, thank you so much for joining us. This has been a very enlightening conversation, discussion with you. Okay, welcome But back. you will be joining us more tungkol kay mga kamaglaom. Alas 7 na po ng takna sa Kabuntagon. O karon amo kamong ihangyo para imbitaron nato ang presensya sa atong Ginoo sulod sa atong kasing-kasing sa pagampo kauban si Pastor Jaime karon sa 777 prayer. Magampo ta. Walay katapusan labing gamhanan ng mga Dios. Nining matak na Ginoo kami nagaduol kanimo. Nagtunol sa amo mga pasalamat ug pagdaig. Tungod kay ikaw ang Dios nga mahigugmaon, ikaw ang Dios nga maluluyon. Amahan nga langit nun. Sa makadaghan sa imong tubangan nga pakyas kami. Naghangyo kami o Dios. Pasayloa kami sa amo mga kalapasan. Ug salamat kayo Ginoo sa imong gugma nga ikaw nagpadala sa imong bugtong anak. Naang ko namong kaluwasan. Naang ko namong kapasayloan sa among mga sala. Ug nini matak na Ginoo. Kami nagahangyo nga ikaw magapanalangin sa matag sa kanamo. Sa mga televiewers nga nasa ilang mapulianan karon o Dios. Panalangini ang matag usa. Ikaw ang mas nasayod sa among mga kahimtang. Siguro ang uban adunay mga lulan nga ginahambin. Ang uban siguro o Dios nagbalatian pisikal, espiritual, palihog. Tagaayog kahumpayan ang matag usa. Kalipay, kalinaw sa noon na taliwala ning nagkaguliyang nga panahon. Ginoong Dios kami nagahangyo nga unta ikaw magapuno ka namo sa imong balang espiritu. Magausab sa among mga kinabuhi nga sa among padayon nga pagpangalagad
sa Ginoong Hesus makita sa among kaugalingon. Daghang salamat o Dios nga ikaw nagapadayon sa pagpanalangin niini nga programa, niini nga Hope Channel Station. Salamat nga imong gidawat among pag-ampog ipasaylo among masala. Amo kini gipangayo ang tanan sa ngalan ug gahom ni Hesus nga manluluwas. Amen. I've come this far to realize I needed God into my life. I was so blind, I didn't see. He was just there, right next to me. God understands your tears. God understands your fears. God understands your needs. If you only come to Him, He is more powerful than anything in this world. Only God can heal your pain. God understands. I often ask, oh Lord, why me? These heavy burdens I cannot bear. I was so blind, I didn't see. He carried them so patiently. God understands your tears. God understands your fears. God understands your needs. If you only come to Him, He is more powerful than anything in this world. Only God can heal your pain. God understands. Now, dear Lord, I come to you. I give my life, please take control. All my sins that I have done, I give them all, so take control. God understands your tears. God understands your fears. God understands your needs. If you only come to Him, He is more powerful than anything in this world. Only God can heal your pain. God understands. He is more powerful than anything in this world. Only God can heal your pain. God This program is made possible by Mr. and Mrs. Ed and Kura Wahiman.
Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Duha, Qatar, SDA Church. Panimbaya sa usa-usa, panimbaya sa imong pagmatay. Panimbaya sa usa-usa, panimbaya sa imong pagmatay. Hey, young people, here's a show especially for you. Informative and intellectual discussions on the things that matter to you at home, in school, in your social circles. This is The Dynamic Youth. Panimbaya sa usa-usa, panimbaya sa Problema sa usa ka dalaga nga dili kapareho og relihiyon ang iyang uyab. Ato na siyang tambagan karon sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, isa po akong believer and religiously sumusunod sa aming pananampalataya. Pero na-in love po ako sa hindi ko po kapareho ng relihiyon. Mali po ba ang naging desisyon ko na tanggapin, mahalin at magkaroon ng relasyon sa taong yon sapagkat hindi kami pareho ng religion? At minsan niya na pong nabanggit sa akin na nabanggit ng lolo niya na nabuhay at mamatay silang nakasamba sa ganun pa ring pananampalataya. At wala siyang balak suwayin ang lolo niya. Kahit alam ko po na ganun siya, ka-firm sa prinsipyo niya yon, nakipag-commit pa rin ako sa kanya. Mali po ba ang naging desisyon ko? Mali ba ang naging desisyon ng ating sender? Ating alamin ngayon Yes, ang sa magtagalog. ating mga panauhin. Of course, our suking panauhin, Ma'am Angel Ascona Colyara. Good morning, Ma'am Angel. Good morning. Suking Happy panauhin. Sabbath. Tumagalog tayo ngayon. You don't get to hear that every episode. You know. And ang ating pastor, Pastor Kaime. Okay, nindot kayo itong problem. Makatagalog tayo ng lahos. Sige, Da. Ikaw una, Da. Ako talaga yung una. Oh, ikaw malapit ya, good. Anyway, para sa akin, sabi nga ni Igala natin, yung kaibigan natin Awing. Kaibigan natin Awing, kailangan i-open yung mind natin. Loving is never wrong. Di ba? Maganda yung na-in-love tayo kasi feeling natin buhay tayo. Kaya lang, may mga panahon na pag sobra tayong in love, natatalikuran din natin yung mga prinsipyo natin. It's a good thing ngayong boyfriend mo, may prinsipyo. Kaya lang, yung prinsipyo mo din, sana hindi mo rin makalimutan. Kasi hilaan na yan eh. Hilain ka, iimbitahin ka na sa church nila, and then ikaw din naman ay iimbitahin mo din sa church ninyo. Sana sa mga panahong yun, during sa hilaan, ikaw yung manalo. Okay. Wing. Challenge. Yes. Ang lisod ani ang pagtagalog. Maninood din. Bitaw kasabot din siya Bisaya oy kay ang ako ana siguro adili man siguro kay nako nga babag na siya no. Siguro matod pa ni Daryl gina nagisgot-isgot mi open-minded. Seryoso? Serious ni siya. Anya una-unaon gini mo unsay tama nga ug kamo ana unsay mga moabot nga problema kung og dili mo magkamo naapoy mga diha nimo tan-aw nimo ang future kung unsa og magkuyog mo kay kung imo ginang ipasulabi ang imuha karong gugma labi ng mga batanon nga oros-oros ang gugma ang ending ana problema gyud kinahanglan nga wise ta nini Wise woman. Wise. Okay, Bing. Hello, dear. Ayong umaga sa inyo. Wala mag-Tagalog. Hello. Sa gingon ni Daryl, dili man sayop nga nahigugma ka kay wala may iba po nang mahigugma. Tapos ang kuan nang siguro ani kanang kung plano nimo nga uyab ra siguro taman ang kaning lalaki nga imo ang gihigugma, okay lang siguro kung mag-uyab-uyab lang. Pero kung kaning lalaki imo na siyang gihandom nga imo siyang i-partner in a lifetime na jud,
imo dyan siyang huna-una unog ayo kay ang consequence man good later na, especially if na may kaugaling pamilya, na may mga anak, the problem comes in na dayon. Okay lang kung kamo lang duha, pero what if naana ang mga bata ay maglibog na dayon ng duha, tapos ang mga bata maglibog sa samot. So, think about it, take it wisely, unahain mo ang, ipalabaw imo ang, imo ang panghunahuna kaysa imo ang kasing-kasing. Okay, Ma'am Angel. Yes, Take it from your own eto experience. na, di ba? True. Lagi ko relate. Relate much. Di ba? Bitaw. To the sender, no, there's nothing wrong with loving. I second everyone's opinions, di ba? At the end of the day, love is what makes the world go round. But what makes it a challenge is as to how you would be able to keep your principles and how you would be able to share your faith at the same time. Correct. Diba? This is really a challenge. So I'm posing it sa imuha, since you got into the relationship, you committed, please do not forget yourself as well. Personally, morning na jugog, as what being said, it's different when if you talk about kung ano lang siya, boyfriend lang siya, but if it's a family na imong istoryahan, it's really a challenge that you have to keep it nga ano sa imo ha. You have to be firm, mga kawalang prayer, that you would have that strong faith that you would be able to enlighten. Wala man siya butang nga dili ma-change. Correct. Diba? We are praying for you. If you ask me, if mali ba na in love ka sa isang hindi ka believer, the answer is no. Okay, Pastor. Nakagibalon din daghan. Wisdom. Yeah. Sa ako personal good charm, makarelate ko ani. Because I myself is not an Adventist. No? So that is Pagsugod why. ninyo ni ma'am before. Yeah. So, ang ako lang sa ato ang sender is just kanabitang stay firm. Tungod kay ang iyang question nga mali ba? Yeah, dili siguro mali gyud. But then risk is there. Dako risk go charm. Kung mo pursue siya to the point sa marriage na. Because ang yun being nga ang consequence na among gyud. But then it does not mean also nga the same religion wala risk go. There is still the risk. Yes. Correct. Yeah. There's still the risk. Dako lang ang dili mo parang religion. True. Okay, thank you, Kayo. Langga, if you're listening right now, we have 3 points to think about. Una, loving is not wrong. Second, you have to think it over if this is a relationship that will lead you to a lifetime commitment or temporary lang. Third, you need to pray for it. Thank you so much for trusting us na kami po ay makapagbigay ng suggestions or ng mga advices po sa inyong problema. For this time, mga kapaglaom, atong tanawon kung unsa ang naitabo dito sa Divisoria, usa ka adlaw niya na with touch of hope. Kini ang programa nga magahatod og jutay nga kalipay sa matag panimalay. Kini ang Touch of Hope. Pipila ka nato ang nakita og mga kabataan nga nanginahanglan og pagtagad, pag-alima ug pagpangga. Ang uban kanila gugma gikan sa pamilya, higala ug kapwa bata ang gipangita. Dinhi sa Touch of Hope, among handom nga sa gagmayng butang matagaan og importansya ang mga kabataan. Sa Lumbia may karon dito may narilukit. Sindong ba? Say kung wala mi sa Lumbia, mo kauli, mingaw. Wala na yung pamugas dito, diri may ani mi diri. Ay diri mi makatulog. Diya sa Magsaysay Park. Wala na mantay auto. Say magkarwas. Ito na mga bata. Nya nakakaroon ng 5 sa Lumbia. Ako na may gani diri, say mo ban sila.
Diri naman wala may lain panginabuhi na ako. Dili ko magkarwas mag parking boy ko diya. Dako kong pasalamat sa Hope Channel na imbita namin karon. Libre na paniud to. Salamat. Kay nabusog mi sa pagkaon na namin natagan mi na mis natulog na dako wala pa yang ko gipukaw nga silang ate kay nakakamalay kay nakapil ko sa kanang pagkaon ninyo. This is Pat Sanas for Touch of Hope. Panimbayas sa Kabuntagon would like to thank the following: Mr. and Mrs. Jerry Homok, Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Mr. Japheth Pamisa, Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Mr. and Mrs. Solomon Gibingkan, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Brainerd Peñaranda, Mr. and Mrs. Florendo Baang. Thank you, Pat, sa imong Touch of Hope report. And also, we would like to thank Ate Dadak for sponsoring. And kami diri gigutom po nagtanaw sa ilang mga inasal. Gigutom mo tanaw nila ya. Happy birthday sa anak ni Ate Dadak RJ. Happy Yes, birthday. happy birthday. Happy birthday. Happy birthday sa tanang nag-birthday this week. Happy birthday sa inyong tanan. Shall we April sing? 2nd. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yes, happy birthday sa tanan. Yes, ug atong pasalamatan si Edel Kirante, nagtanaw siya karon ug naa siya greetings. Na wala siya ma-appeal dito Next time, kanina. sir, panikamutan lang, blending Kaya ang atong old happy to nga birthday. kuha na to. Yes, Okay. ang old year record. Happy Sabat sa tanan. Great na ako akong mga bisita gikan sa Kadingilan. Si Lordy Kirante, Edith Kirante, si Giging, si Adrian, si Sian, si Joy Joy, si Dodo, og si Krisa Kirante, og sa tanan karon nga nagtanaw. Gikan kini kang Idil Kirante nagtanaw siya karon. Okay. Okay, mga kapaglaom, ready na to ang Bible Trivia. I-ready kwa yung inyo ang cellphone o i-dial ang 0917-811-6670 para sa first Bible Trivia karong Kabuntagon. Here it goes. Question. Basa. At the time of the census conducted by Moses in the first chapter of Numbers, which of the 12 tribes of Israel was the smallest? Nagkalisod-lisod ni Ron ah. Mo nang way mo tawag. Dili na siya anniversary. Yes, makapaglaom tawag na. That is 0917-811-6670. 12 tribes man to, di ba? Unsa daw nga tribo ang pinakagamay. Miss Irene Binega, happy birthday daw. Gikan na sa iyong mga kaigalaan. Diri sa Friends for Life. Advance happy birthday. Advance Oh, happy birthday. Ang Friends for Life naa sila concert unya sa SPUC Garden Church, 2 p.m. And sa Bulwa Church tomorrow at 2 p.m. So magkita tanan dito mga paglaom, pagsuporta sa Friends for Life. Actually, nandun ka na ito kung sa sila kamaayo ganina. If you want to, For more to of hear their more of music and live songs. Okay. Panimbayas sa Kabuntagon gives inspiration, both of us. Hold on until the end. And hoping more religious program to provide and more progressive signal. God bless us all from Facebook user. Progressive signal. Define Greetings to GE Genuine, Kariel Egang,
Joe Tots Rowan, Sir Jojo Garcenes of Qatar, Sir Jo. Junjun Hermosora, Irene D. And daghang salamat kang Ate Disyang, Kuya Titing, sa paghatag ninyo sa inyong bulawanong pagtabang sa Yes. atong Touch of Hope nga ipahigayon nato ugma Ugma. sa Tomorrow. Carmen Covered Yes. Court. Yes, See you all nata sa there. Carmen. Kapaglaom Okay. tarang tabang, bulawanon na siya para kanamo. Oo. I would like to greet my friend from Amoros, Dia sa Amoros. Gikan na siya kang Mr. Blank. Happy viewing and happy Sabbath to my beloved husband, Rene Liray, Bacolio family, and Mandaya family. We would like to greet our brothers and sisters there in Binuangan, Misamis Oriental, Geraldine Corato, Bebe Saraos, Tumampos family, Pastor Solardas family, Susan Coratos family. Greetings, gikan kang Judith. Happy Sabbath. Yes, and also I would like to thank my little sister, little but not little anymore, Daha sa Abu Dhabi for supporting the Touch of Hope nga mahimo karong mahitabo ugma. So magkita-kita tada sa Carmen. Of course, Yes, ang ato salamat. pong pinakakusgan Yes. na Ang friend, pinakakusog. atong partner diri sa Hope Channel, Sir Rex and Higala. Mabing for Yes. Touch of Hope tomorrow. And ang atong Cars with Sir Ephraim Asena sa ilang founder. Thank you kayo. Sir Jerry Humok and Ma'am Mary Jane Humok, thank you so much for supporting Touch of Hope programa nga maghatod og kalipay sa atong mga Yes. kaligalaan. O wala Right. man tayo Lisod caller report, to kay ano? lisod Gamay kayo nga. ang atong Bible trivia niya nasab ang atong ikaduha nga Bible trivia. What does Israel mean? Hala. Sayo na rin Kani, Arang- sayo arang. na Kung yun ganina, eh. taas ang question, karumpod mo. Oh, arang. We have a caller. Uy, nada Uy. yung caller. Asa na eh, sa Hello. question number 1. Hello. Good morning. Good morning. Good Awan morning. is awan. Are you going to answer question number 1 or question number 2? Question number 1. All right. Wow. Okay. So, Okay, Dasig ah. answer na ma'am, please. Kuan, Levite. Levi. Levi. Let us let's see if your see. answer is correct. Answer. Answer. Tanawon. Okay, Manasseh. Manasseh. Thank you so Number much, ma'am. Thank you. Thank you. Thank you for Greetings, sir. calling. Happy Sabbath. So tagagan tayo mo greet sa. O naba kay greetings. Okay. Wow. Wala. And Yeah. okay, Greetings, ako wait. na ako'y greetings Go ahead. from Irene D. Happy Sabbath sa tanan. We're watching also here from Bangkok, Thailand. Not live though, but it's still great. God bless your program. Salamat kay Dili live. Ginny, Somejo, Garcines, Alujado Lawrence, Ray Santo Niño, Daphne Maliao, Jekyll Cabañeros, Wilson Arancon, Mary Joy Vallares, Manabi, Lindy Dinero, Resel Romozora Duarte from Inalim Sumera Badango Tabangco. Hi Kapaglam, good morning. Happy Sabbath. Greet na ako akong family. Sumera Badango Tabangco family. Yes. Happy Sabbath. Last na lang ni Direk. From Vince Pelesco, Happy Sabbath ug panimbaya sa tanang members sa Southern Biliran District. Panimbaya usab sa mga young people sa Amicus. Members from Tacloban City. Greetings from Naval SDA Church Elders. And also greetings to Almi, Bim, Kodal, Kari, Arnil, Marshall Flores and family of Thailand. Flavinho Santos, Nazir Raza Adones, Contenedo, Liporgo. Yes, Okay, oh. daghang salamat sa atong mga singers gikan sa MSU Marawi. Yes. Atong ipagawas ang Yes. atong answer sa atong ikaduha nga Bible trivia. What does Israel mean? Answer please. Answer please. Israel means... Wala Israel pa. means... Wala pa, Okay. sige. Israel. O wala Wala pa kay ako answer. greet diya sa Oh. Morton Church gikan kini sa Daplak. O ako gipasalamatan Mr. and Mrs. Rex Gonzaga. Thank you guys sir sa time nga imong gihatag last Saturday o last Sunday. Daghang kayong salamat gikan na sa akong kasing-kasing. Alright, again mga kabaglam, catch Friends for Life live unya sa SPUC 2 p.m. unya sa hapon na. Magkinitanit na rito. Dadaan kadasig kalipay o pagkamaagop sa Tibok Simana. Tungod kay ang Ginoo magadagaya siyang gasak kanimog sa imong pamilya. Magmaligon bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay ikaw mulahutay. Tungod si kay si Jesus ang atong saligan dalang panan ug kanunayng kauban. Magkita-kita kita sa sunod Sabado diri lamang sa Panibaya sa Kabutagon. Good morning sa tanan. Good morning. Yes, I'd like to greet sa akong best Ma'am friend, Cora. AJ. Yes, this is from Okay. Alujado Lawrence. Hello, Panimbaya. We would like to greet Mami Diaz. Also, we would like to greet the Diet family, Jonalyn Asher, Mafi, and Vincent of MBC, Doc Tata Dorwin. Pedoy, Nanay Telma Dira sa Alujado Subdivision, Pulumulok, Southern Mindanao. Dr. Erwin Lahod and Ma'am Loida Lahod. Glaisa Thank you. sa pizza Torillo, happy kagahapon. birthday Ang gikan kini kay Thank you for coming. Irina Kalit. Lizelle, Happy birthday thank dia you, gikan kini sa Thank iyaha. Lord.